sa ka. Ano pa siyang kaagi karon? Mukining usa ka babae nga nagpuyo sa Medellin, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasigan nga, Mina. Sigurado ka na ba gyud sa imong desisyon, Charlene? Tingalig magmahay ka. Manaybaw ka gyud sa akong pangandoy. Dili ko gusto nga magkupa nga akong pangandoy tungod lang sa bata. Maong ma, please. Ikaw na bahala sa akong anak. Ma! Buhiin ako. Anak, ayaw pa badlog ni Lola ni mo, ha? Charlene. La, wala bagi plano si mama nga mo pauli? Ayaw na lang paghandom pa sa imong mama, apo. Pila na edad ni mo ron. Kung wa ko masayop, napuho na tingali ka tuig sukad siya mibiya. Og hangtod karon, wa pagid siya magparamdam nimo. Nato, ang akong gikabalakan kun pananglit mawa na ko dinis kalibutan. Kinsa naman lay mo atiman nimo. Lola, ayagot pagsulti, anak. Dugay pa magod ang mahitabo, Lola. Mayo! Kinsa man ron? Susiha kung si Kinsa. Igsuon ko sa imong papa, Mina. Maayo kay nakatultul ka dinhi sa amo. Unsa man unta di ay ato nimo, day. Kuan nang gusto untang mo bawi iyang papa niya. Kung okay nimo, ako siya dadon balik na kog larga sa among probinsya. Apo, ikaw, unsa may huna-huna nimo? Dili ko, Lola. Dili ti kabiyaan nga ikaw rong usa dinhi. Dili ka di ay gustong makakita sa imong papa? Basta, Lola, dili ko gusto nga biyaan ti ka dinhi. Anhira ko nimo. Lola, nganong imo man kong kibiyaan. Mag-unsa naman lang ko, ani. Mina? Karon kay wa naman imong lola. Kinahanglan nga mukuyog ka na gyud nako. Aron di ka na mag-inusara. Unya gusto na sa makakita ang imong papa nimo. Hatagi siya kigayon nga makabawi sa siya mga pagkuhang nimo, day. Tiya. Salamat na nga ni Kuyog kasi mong tiya. Kadako naman dahil mo. Naibaw kong dako kay kong pagkuwang mo. Pero gusto kong masayod ka na nga. Ang naitabo na mo ni mama ni mo, kay dili na ako kagustuhan. Mahal ko kayo mong inahan ka ni Adto. Pero dili siya kontento kung unsa may akong ihatag niya. Kung sa'y makaya na ako. Huwag nakigbuwag siya na ako, pero di ko musugot. Pero sa dihang gimabdos ka niya, iya kong gihulga. Nga kung sa mukon paghihapon ako siya, iya kang ipakuha sa iyang sabakan. Mauto nga ako siyang gipasagdan siyang gusto. Huwag ni saad siya nga buhion kagid niya. Pero karon lang ko mahibaw sa gamay ka pa. Kibiyaan ka din niya. Nakpasaylo ako. Huwag niyaan ako. Niyaan si Papa. Maayo kay niya na di ang imong anak. Aron magkasabot mi nga bisag naa kay pagkuwang niya, apan dili libre iyang pagpuyo dinhi. Lorna. Asawa ko si mong papa. Okay, ako maning bayo og yuta nga imo nang puy-an. Kinahanglang mo tabang kas mga lihukonon dinhi. Nakasabot ka? Lorna.
gyud ha? Nga dili unta ko gusto nga imong papuy-on imong anak dinhi sa una nimong babay. Pero namugos ka gyud nako. Maong ayaw kog pugni sa kun unsa may gusto nako isulti. Huna-hunaa nga dili ko pareha sa una nimong babay. Nga gibiyaan lang katungod sa imong kawadon. Gidawat ikaw og niunong ko nimo. Naningkamot ko para sa tong pamilya. Maong ayaw ko but-i sa kun unsa may gusto nako mahitabo dinhi sa akong kaugalingong panimay. Lorna! Nak, pasensya na ka sa akong asawa, ha? Nakasabot ra ko. Kung napalagot ako'y laing kantuan, dili nalagot ako din eh. Ano dili ko makasamok pa nila. Lola, ayaw ba ako pasagti ha? Able! Able, oy! Kano ko? Asa na malirong orasa? Kadugay ba ni mo ni bangon din, eh? Nakaw na! Paglabad dito sa may tubod. Ngano? Doon na kay reklamo? Wa! Lihok na dayon! Ay, taoy. Naraman na tayo tubig sa bahay, pero anihigyo ko gipalaba din eh. Hi. Maglaba ka? Madungan ko na maglaba, ha? Sige. Bagulo ka din hino. Dili mo ka familiar sa mong now? Oo. Nagdakogid ko sa akong lola sa syudad. Unya kay, wa naman akong lola. Maong ni anak ko magpuyo din kay, naaman din akong papa. Mao ba? Miga na ta, ha? Ako din si Jacob. Ikaw? Ako sa si Mina. Sunod na sad, ha, Mina? Sige. Thank you sa paghatod nako ha. O sa pagbitbit sa akong mga labunon. Sige, musod nako. Mina, kadit lang. Ngano? Kung manguyab ko di mo, may chance ko. Jacob. Mina, ganahan ko di mo. Kung imo lang kong hatagan og chance, isaad na ko di mo nga dili tagid ka pasakitan. Mina! Jacob, sa sunod lang tayo magstorya ha. Musod nako. Mina! Ano man nun? Ano siya gitman si Auntie Ron? Ngano ni? O sinaitabos ako sinira nga nalubaran man ha? Hala? O hala! Ikaw ba na? Maaya di ha? Kaya kita ng tama sa manggon! Marit ka! Ikaw ba gandayang yung business na? Auntie! Aray ko na! Sakit tayo! Lola! Sumalit ako ni mo, ha? Nganong gikumot man ang mugok ni Mina? Kaya usawa man din ako! Nga iya magkilubaran lang ako si Nina! Preset! Preset gilang anak ni mo! Nak, okay na ka? Pasensya na ka sa imong Auntie Lorna, ha? Dali. Sige na. Kao na. Kuyawa ko diyan ang imong mamamama diha. Mina, sugta ko. Isa na kong maningkamot kog maayo para nato. Jacob. Kayong padayon kang mupuyo dihas bahay sa imong mamamama. Magsigi kag kabunog niya. Unya, imong papa, di mo sa makalaban imong tarong. Kay magpanagan naman. Kay dili maka na iya ang bahay nga inyong gipuy-an. Paitabes akong kinabuhi, oy.
Huwag na pala ginuot ako'y laing kapaingnan. Hagbay na ginuot ako ni pahawa diha. Sure ka na lang lagi ko. Dili ko mo saad og kaharuhay sa pagpuyo. Pero maning kamot gid ko para nimo. Aron dili na maglisod-lisod. Jacob! Hawakan mo ang aking kamay ng unang salita. Bisagot kinako si Jacob. Namahala na lang ko, kaysa padayon kong motipo nila, unya maoraman gihapon. Lisod akong kahintang uban sa akong stepmother, kay sige magi ko niya kontrahan. Karon, miniyo namin ni Jacob og naa na say tulo ka anak. Kaluoy sa Ginoo, nakaban ako og buutan og ugihan. Dinhin na lang ko to, daghang salamat, RMN.